Maayong tusubog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Biyernes karon Hunyo 12 tuig 2015 ug atong gisaulog karong adlaw ang Independence Day. Kini si Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Karong adlaw, Hunyo 12, ang nasod nagselebrar sa ika-117th Independence Day ug subay niini nagpahigayon og simultaneous nga flag raising activities ang Philippine National Police sa tanang kampo niini sa nasod. Si President Benigno Aquino III kauban ang ubang mga opisyal sa gobyerno ug sa PNP nitambong sa flag raising activity kaganinang buntag sa Santa Barbara, Iloilo City. Sa maong kasaulugan, nanawagan ang presidente sa mga Pinoy nga magkahiusa alang sa pagpakigbatok sa korupsyon ug kakabus aron makabot ang independensya. Mitambong sab sa seremonya si PNP Officer in Charge Deputy Director General Leonardo Espina nga ang mga og nibutyag nga ang mga kalalakian ug kababayenan sa PNP magpadayon sa ilang serbisyo ug dedikasyon alang sa mga Pilipino. Parte sab sa selebrasyon karong adlaw ang partisipasyon sa PNP sa job fair ug sa government exhibit sa Luneta Park, Manila. Usa ka babaeng Tinun-an ang samdan sa iyang liog human siya gi-hostage sa usa ka construction worker kagahapon sa Dan-en Bacalso, Dakbayan sa Cebu. Ang suspek nga si Peniel Villacampa nikalit og tapad sa biktimang si Niza Niziel Abarca, 22, nursing student, kinsa bag-uhay lang nahuman pagpa-enroll kauban ang iyang classmate. Padung naunta sa kay og jeep, paingon sa Dakbayan ang biktima ug ang iyang classmate sa dihang miabot ang suspek ug gimanduan siya sa pagpara og taxi. Pipila ka mga standby ang nangayo og tabang sa mga pulis kabahin sa hitabo. Nasikop lang sa kapulisan ang suspek human kini gitabangan og kulata sa mga standby. Matod ni SPO4 Gelson Solibio sa Punta Princesa Police Station nga klaro kaayo nga nay intensyon ang suspek nga kuhaon ang bag sa Tinun-an ug posibleng nagplano kining buhaton sulod sa taxi. Apan ang suspek milimod sa alegasyon nga iyang kuhaon ang bag sa Tinun-an. Dugang niya nga gusto lang siyang mupauli sa Bacolod, Negros Oriental apan wala siya ay Matod ni Solibio nga si Villacampa mag-atubang og criminal complaint for robbery bisan pa man og wala kini nakuha gikan sa biktima. Ang Tinun-an nga si Abarca nibutyag nga mopasaka sab siya og laing kaso batok sa suspek. Usa ka sundalo ang gikumpirmang patay sa panagbangi sa militar o sa New People's Army sa Bukidnon niadtong Miyerkules. Si Captain Patrick Martinez, spokesperson sa 4th Infantry Division, nibutyag nga ang sundalo namatay tungod sa samad niini sa iyang tiyan human naigo sa bala ato sa engkwentro sa NPA sa Barangay Calapaton, lungsod sa Kitaw-Taw. Samtang laing 7 ka mga sundaw ang samdan sab sa maong engkwentro apan gidala na sila sa ospital sa Army sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City niadtong adlaw. Wala na gibutyag ni Martinez ang mga pangalan sa mga sundaw apan iyang gisulti nga nakahibaw na ang mga pamilya sa mga sundalo kabahin sa hitabo. Ang mga sundaw gituhang nakigbatok sa mga miyembro sa Guerrilla Front 53 sa Southern Mindanao Regional Committee sa NPA. Apan si Isabel Santiago, spokesperson sa NPA, nagpadala og mensahe sa Sun.Star Cagayan de Oro ug miingon nga ang mga rebelde daw gustong manimaw sa alang sa 60 anyos nga residente nga giingong gikulata og patay sa mga sundaw niadtong buwan sa Mayo. Hapit moabot sa 60 million pesos ang nadaot nga mga pananom sa 21 ka mga local government units dinhi sa probinsya sa Cebu tungod sa kakuwang sa uwan ug sa grabing kainit. Matod ni Provincial Agriculturist Roldan Sarahena nga kasagaran sa mga nadaot mao ang mga kamaisan nga ang danyos nikabat og kapin sa 20 million pesos. Sunod ang mga tubo kansang danyos miabot og 16 million pesos ug mga sagi nga ang danyos nikabat og kapin sa 12 million pesos. Dugang ni Sarahena nga ang kakuwang sa uwan nakadaot sab sa kahumayan, gulayan, mga prutas, mga lagutmon, kalubihan ug ubang mga pananom. Tungod sab sa El Nino, hinay ang production sa agricultural sector. Ug dinhi sa Dakbayan sa Cebu, ang Local Agricultural Office nangayo na og laing 22 million pesos alang sa rainwater catchment facilities ug aron makapalit na sila og mga lubang ug fertilizers aron ihatag sa mga mag-uuma.
Mato ni City Agriculturist Joelito Baclayon nga bisan og dunay uwan sa syudad, kinahanglan gihapon ang water catchment facility labi na sa mga upland barangay sa Dakbayan nga gipaubos sa state of calamity. Apan matod ni Emilio Secretaria sa Cebu City Federation of Farmers Organizations nga dapat unta ana-ana ang ilang gi-request nga pasilidad ug kung dili pa kini mabutang karong tuiga ug sunod tuig anaa gihapon ang ting-init, daw pareho ra gihapon problema ang atubangon sa mga mag-uuma. Matod sa Provincial Agriculturist Office nga ang mga apektadong lugar mao ang Alegria, Borbon, Catmon, Tabugon, Sugod, Santa Fe, Barili, Argao, Santander, Asturias, Badian, Consolacion, Madridejo, San Fernando, Balamban, Ronda, Apilang Alcoy, Danao, Bugo, Carcar ug Toledo. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sun.Star News? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! Mga kabisdak! Anian na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigarbuhon. Bisayang dako ehemplo sa maayong
lumulupyo ani anabay ato ni bay original ni bay Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Karong adlaw atong gisaulog ang Independence Day. Apan sa showbiz industry, ang wedding nilang Toni Gonzaga ug Direk Paul Soriano ang saulugon sab sa ilang mga families and friends. Si Gonzaga ug Soriano gikatakdang kaslon karong alas 3 sa hapon sa Taytay United Methodist Church sa Rizal ug ang sikat nga florist nga si Gideon Hermosa ang maoy mo decorate sa simbahan. Samtang ang bride magsulod sa iyang dream wedding gown nga ginama sa international designer nga si Vera Wang. Sundan dayon kini sa reception sa Rockwell Tent. Sa miaging gabi, gipahigayon ang despedida de soltera diin mihalad og awit si Soriano ngadto sa iyang pangasaw unong si Gonzaga. Sa mga dili kakita sa wedding nilang Gonzaga ug Soriano, ayaw kabalaka tungod kay matod sa ABS-CBN Corporate Communications nga isalida ang wedding sa duha ugma Hunyo 13. Ang salida mopakita og giunsa pag-ila-ila nilang Gonzaga ug Soriano sa usag-usa og giunsa sa pagpanguyab ni Soriano kang Gonzaga sud sa siyam ka buwan. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o gi-follow pud mi sa Twitter @SunStarShowbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 645 Mega Lotto. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Og subay sa kasaulugan sa Independence Day, mga netizens, lakip mga personalidad, mipaambit og mga Independence Day post sa Twitter. Matod ni fashion designer Rahul Laurel nga proud siya isip usa ka Pinoy. Samtang si Gail Paspe gi-acknowledge ang mga Pinoy nga mihalad sa ilang mga kinabuhi alang sa kagawasnon sa mga Pinoy. Matod ni Michelle Ortega nga one flag, one land, one heart, and one hand, 117 years of freedom. Ang ASEAN nagpost sa hulagway nga dunay bandila sa Pilipinas ug caption niini maong Happy Independence Day to our friends in the Philippines. Samtang si A misaludar sa mga Pilipino nga nakigbisog alang sa kagawasnon sa Pilipinas. Bughaw at malaya maoy tweet ni Eliza. Samtang si Claire miawag sab sa pagpasalamat ug paghatag og respeto sa mga heroic Filipinos nga namatay alang sa Pilipinas. Matod sab ni Paulo Mabugat nga Happy Independence Day, people of the Philippines, one word, freedom. Samtang ang logo sa homepage sa Google gidisenyo sa Philippine flag colors blue, yellow ug red. Og dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang amo mga updates sa Twitter @Sunstar Online ug sa Facebook Sun.Star Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.